Nag-ampo si Jesus didto sa Getsemani. Mateo Kapitulo 26:36-46. Anya nangadto sila sa dapit nga ginganlag Getsemani. Sa pag-abot nila didto, mingon si Jesus sa iyang mga sumusunod, "Panglingkod kamo dinhi samtang mag-ampo ako didto sa unahan." Gidala niya si Pedro ug ang duha ka anak ni Zebed. Naguol gayod si Jesus, ug mingon siya kanila, "Mura akog mamatay sa hilabihang kaguol. Pabilan kamo dinhi ug pagto kauban kanako." Anya miadto pagayod siya sa unahan, miluhad siya og nag-ampo. Mingon siya, "Amahan, kon maimo ayo ipadangat kining umaabot nako nga pag-antos. Apan dili ang akong pagbuot ang angay matuman kon dili ang imong kabubaton." Sa pagbalak niya didto sa iyang tulo kasumusunod na abtan niya sila nga nangatulog. Mingon siya kang Pedro, "Dili ba gayod kamo makatukaw uban kanako bisan sa asalang ka oras? Pagtuko kamo og pag-ampo nga dili kamo madaog sa pagsulay. Buot sa inyong espiritu nga mag-ampo apan luya ang inyong lawas." Mila ko pag-usab si Jesus sa unahan og nag-ampo, "Amahan, kon kinahanglan nga atubangon ko kini nga pag-antos, ang imong kabubaton mao ang matumon." Pagkahuman mibalik siya pag-usab sa iyang mga sumusunod ug naabtan gihapon niya sila nga nangatulog, kay katulgan kaayo sila. Gibiyaan sila pag-usab ni Jesus, mila ko siya sa unahan ug nag-ampo. Ikatulunan niya kini nga pag-ampo ug mao gihapon ang iyang giampo. Anya mibalik siya didto sa iyang mga sumusunod ug mingon, "Nangatulog pa ba gihapon kamo ug nagapahulay? Tan-awa ninyo. Mao na kini ang panahon nga ako nga anak sa tawo itugyan ngadto sa mga makasasala. Tan-awa, anya na ang tawo nga magluib kanako."